Iyo, paundayon nila las mami mo para way gubot. Kay bao ba kag unsay problema namo ni Mami Dad? Iyag yung idudhon ako si Pauline. Pero bisan gamay, wa gid ko'y gugma para niya. In time, iho, kung hatagan mo lang chance si Pauline, makakaton ka ras pagigugma ka niya. Naibaw ka nga, si mami mo og si Tricia ang inahan ni Pauline, suod kayong managigala. Pero dili na igong rason Dad. Aron ipugos ko ni Mami nga makiminyo ni Pauline. Anak, di sa gusto magkaminyo mo si Pauline, nga wa mo magkarelasyon. Maong Dad, tabangi ko papasabot ni Mami. Aron dili siya magbuot kung kinsa ang babae nga akong pakaslan, kung dili ako. Iho, kung noon sa may makalipay nimo, makalaom kang suportahan ka. Apan, inumdumi, pili ang babae nga hatagan mo sa tungan. Ang sabot mo ipasabot, Daddy? Iho, para ka na ko. Ang kaminyon usa ka sagrado. Og ang babaeng mahimong imong pakaslan, mahimo na nimong lifetime partner sa imong kinabuhi. Mao na nga paningkamot yun. Nga ang babaeng imong maminyuan usa ka buutan, maligdong o kasaligan. Okay lang nimo Dad kung unsay estado sa kinabuhi. Si Mami man gud, ang number 1 qualifications niya ang status sa society. Dili makapasar ni Mami ang pobre. Iho, para ka na ko. Bisag unsay estado, madato o mapobre. Basta ang labing importante, buutan, ligdong o kasaligan. Thank you Dad. Ako ginantimanan. Basta ang nasiguro ko nga wa gid ko'y feelings para ni Pauline. Ug dili siya ang babae nga akong type. Dili sad ko gusto nga siya ang babae nga mamahimong inahang sa akong mga anak. Ma'am, nanuop ka nilang Sir Al og ni Dong Ramil? Ano ka, ma'am? Isumbong tayo ka do. Biskuit, ma'am? Hay man, akong ganon. Lami ang biskuit. Pusit nga, Alfon. Tanawang talagdi baka magmahay sim pagpatuyang kang Ramil. Atong tanaw, ma'am, eh. Nindot ng salida, ma'am. Pasig nindot ng salida, ha? Hilom, wa ko makigsulti nimo. Okay ka ra, ma'am. Wa ko rin magigsulti na kuya ako giatong bang. Gidaman ka, ma'am. Hoy, Minggoy. Kusod ko sa mong kwarto, ha ni Alfon. Sultihin siya. Pasudlon siya sa mong kwarto. Makigsulti ko niya. Maibutasad. Yung amo, eh. Sir Al, very important matters. Pasudlon kuno ka ni Ma'am Carmis inyong kwarto. Mau ba? Ayo, ito us mami mo sun. Yes Dad, go ahead. Dong, nya, saman. Sulban ng imong problema dong. Nag-istorya naman mo sa daddy nimo. Wa ko'y problema ni Daddy Minggoy. Si Mami ang akong problema. Kay idudho gid ko niya ni Pauline. Ano bisan nas mami nimo dong eh? Ay pamugos gina nimo sa Pauline. Ari pala ihatag na ko dong agwantahon ko na. Di ka ngano sa ginasumong mami nimo eh. Pero dong, agwapa ang Pauline. Ano di magyug kana niya dong? Wa ko'y question ni Ana Minggoy. Ang problema, kini. Kay wa gininipitik akong kasing-kasing para ni Pauline. Wa ko makagusto sa imong ipanolti kang Ramil dili pa ng dugay. Naminaw ka sa mong panagsulti. Actually,
Wa gid unta ko'y tuyo, Alfon, nga maminaw sa inyong panagsulti. Pero, kami paingon ko sa Therese. Nadungog ko ang imong gisulti ka, Ramil. Unsa to? Dili ka magpili sa babae kung sa iyang estado nga mo idad-on ni Ramil sa altar sa kaminyoon? Ha? Okay ka lang, Alfon? Ha? Nga magigminyo si Ramil o usa ka pobre? Usa ka kakato ka? Ha? Carmi, dili importante ang kahimtang. Pobre o sapian, okay lang. Ang importante, buutan siya. O malipay si Ramil nga makiguban kaniya. You're out of your mind! Wani mo gamitan ni mong uto! Alfon, you know what? Kani atuwa ko mag-apas sa kalimkan sa tao! Pero human ko magkakaon og tagang nga ang mga pobre mag-agap progres sa barangay! Never! Never nga musugot ko! Nga magpamit si Ramel sa usa ka pobre! Babagan ko kung mahitabo man nga may gugma si Ramel o usa ka pobre pa sa ilaga! Babagan ko! Oh, Yads. Yods, paliho kung apila ba sa akong uniform, B? Ay, sus, wala problema, Yads, oy. Kinsa pa man di magtinabangay. What are friends for, di ba? Ay pa, muadto naman ka, no? Yads, wapabi ako kalunan. Okay ra, oy. Di ba ko ano mo kaon? Ato na ko mukaon sa KTV. One of these days, makuyog niya ko ni mo, Yads, ha? Gusto lang kumutanaw sa nature sa imong trabaho. Di na niya kaganahan makigamigan ako. Labi na nga, makakita ka na ako nga magparay-paray sa customer. Okay lang, Yads. Kasabot mo ka ng matanga sa work, ba? Pwede huwag may klasihan sa trabaho, Leia. Pero, ako'y mahems. Kinalam akong padayon o pag-eskwela para makagraduate ko. Pero aware man ka nga kung mahibawaan sa university ang matang sa imong work, madaot ka, ma-expel ka pa. Di sila mahibaw kung way mo sumbong. Pero, ay kung ingna nga, i-booking ko nimo. Ha? No ha? Wa ko'y plano sa pagbuhat ni anang butanga, Judy. Suod tang managhigala. O di ko gusto nga mamansahan ang atong kasuod. Pinaagi sa pag-traitor kinini. Thanks, Leia. Magpabiling tang suod forever. Sige. Kuwang pa imong make-up, oh. Okay na, mag-retouch lang ko dito sa KTV. Okay. Yeah, go ahead na ha. Okay. Bye. God bless. Bye. Been this bored before. Is this the prize I've waited for? Now with the hours passing, there's nothing Set. Di kin matupag. Kalagkot kay tawhan na ulit. Abid ako man kay kugugman niya. Ang karasan. Have I got a long way to run? Pauline, ihang. Sud ko ha? Kinsa man ang imong gitawan? Ang anak sa imong best friend, Mami. Ang anak ni Carmi? Mismo. Si Ramil Mercader. Oy, nga naman ang anak ni Charm. Dead man ni Ramil ang akong beauty, Mami. What? Mommy, look at me. Am I not pretty? Not just pretty, Iha. You're beautiful.
Mami. Nga nahanaw ka